giliw na rin. Di mo ko katulog tagagabi eh. Tumingin ka sa'kin. You are my sunshine. Maing hapon sa tanan. Maing hapon guys. Karon. Grabe gid akong gibati eh. Murag gipitpik gid akong dughan ba. Hindi totoo yan. Kabantay mo itong last vlog na to kato si kung nakatanaw mo to si quick girl ba tong unang adlaw nga nakita mi. So karon ato siyang ilahog maayo kay di ko katulog tagagabi mo agi mo sa kung huna agad. Bola lang yan. Tara ubani ko ninyo atong ilahog sa atong kanon ba atong suoron. Hi Day. Kimi no toriko ni natte shimaeba. Hiya. Maing hapon. Good afternoon. Kanang maing hapon te. Kanang nalang ko'y pangutana diba kay di mo ko katulog tagagabi eh. Okay. Di ko katulog tagagabi eh. Kaya naman. Kuan lang, gusto na ako nga maliniwanagan ba? Maliniwanagan ba? Sure. Kuan ka nang tawag ka ni pili edad mo. 19. Bila? Ito na yung big. Sinabi. Yes. Inya kuan. Asa di yung balay? Yara. Asa dito? Unahan. Unahan? Asa di si kuan day si mama. Ay dili si mama nimo ba? Oh, kani. Ay te, may hapon dito ha. Hapon sa daw. Wapa kay mong anak tiyo eh. Bagay kay pang kuan ba pang model or artista ba? Yeah, sure. Nya unsa pa no pangutana ay kanang unsa day kuan nimo day kanang ideal guy nimo? Masa. Simple na niyo. Unsa man? Simple nga tao. Nang hutan. Kailang mo care dyan ako ba? Mo na. Mura na. Basta alam mo, unta ko ba? Nya kanang kuan gyud kanang unsa man kanang kagwapo o batignaw? Sakto lang. Sakto ra na sa tunga-tunga. Ay kanang ma, ay te. Oh, ma. Magaling tayo 1-4. Kanang katuging ni agi ko the first day day kabawa ka unsa kanang musay kuan ako ato. Napuling ko ato pag agi na ko nakita ko nimo ba? Ano to sinukulit? Falling in love with you. Falling in love with you. May nararamdaman din ako. Sige na kay taga-adlaw ra ko mopalit dre hotdog gyud ako ni hantod mo akong sweldo. Sure. Ha? Pwede Nya, siya. nihinay na ko ha. Ugma mo balik na sad ko. Ma. Sige ba? Bye-bye. Bye-bye day. Bye. Ato na mi guys. Moro to. Ay bayad ay. Ala ang bayad. Kalimot mi sa bayad. Pila